Pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Kumusta? Come on! Yan sabi niyong alagad si Kanginan Trifon Morales and then may partner sa ako dali si Juan Ditayan. Kung akong pasultihon, asap kita, always say, April, una na ito ang pagpanlangin, pag-ampo nga ito sa itong labang magagawam. Lord, thank you kay Lord. Simong lata ka namang grasya. Thank you kayo. Bino, so tampo ko na itong hatagan o pagtagay no pinadakin sa kalalaki na mapatawag lang sa nga nga Mateo. Kinikibatan o doon sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Mateo. Kaya kung problema ba inas kung amahan doon na negosyo, kung nga na problema ko no, nanion ako pagsugod ang mga panghitabo. Dili kumot nga muhila ka, ug maguol akong gugma, kay maguulo sa ako, pinangga ko. Sista na ko na buko-buko. Dili ko mo. Tiyo, ay kanta dong. Batik kayo, wakay sista. Nagguba mo Pakita na kas bill sa suga. Wa man, ano, nana di ay? Nana, gihatod na, di ara, aro makakita ka, Uy, be. Kana, Kuha ko na ni. Tubo man. Ang og di mo tubo, nga duha lang manakbuwan. Duha na dek buwan, day. Hala, pila de si mong pagtuo, day, dong. Abi na kong 3 na. Sige pa na, pusa na ta, amaw. Malang sabad niya, ay. Mga resulta taon, sige ka og baboy. Hello, biya. Baboys imong mata. Hapit na magita pilak adlaw sigig buwan. Nay mata na ko, siga na kayo. Madugay anin na. Mga sakit ang kidney ani kay parat kayo. Kabala ka sus kidney problema. Pag-an lang, kukon. Herbal capsule. Ay, pagita. Sa. Palit ang kidney. Parawag gid mag-utok Mateo ay. Nga nagibalaan nimo pero naong nimo mura ang si Judas Iscariote. Baka niya day. Pawa niya be. Sa muka nimo ay. Pahawa good. Bye, Digna. Uy, Mateo! Ano? Ang kuryente ha, kalimti niya na. Maputlan galit ha, basta. Ikaw giibala ko sa mga lamok ba? Bangat sa itay. Kani ako asawa, nervyosa po ni taon siya gamay lang kasikas, murag mo igking dahin ba? Saan mo tal problema mo isgutan? Murag, luspa na yun. Unya? Ano maka? Ambutan ni Mateo eh. Masih ka gana-gana, unsaman? Naisuga diha daw, sigihan mong tadaw Nabalaka ko, basig, karon ta maputlan sa suga. Ay, saan mo kuul mga na? Gito mo kuul atong sililangan nga putlas tail. Putlon nun iya tail. Mao na. Kini atong suga ra, rubida. Walang kakasabot. Uwaw kay maputlan tag suga. Ano mo maga? Nabaw rin na sila, ha? Nabili ka nga, putlan tag suga. Di ko matago, uy, hanggaw kay ni kagabi, maklaro ang sigas lang parilya nato. Ayaw ka bala ka na, dili ta maputlan og suga. Hilom niya, dilis imong mata. Di lagi. Basta nita. Nagmaputlan taon, saan man ta ka? Labtiki akong itlog. Itlog ang yun, naglisod ko. Imong ubol-ubol akong labtikan. Sige, labtiki. Bantay, bitaw. Lukom tag ubol-ubol. Patay, wa na. Unsa? Hanggang suga na paong na. Giputlan na ta. Unsa? Animal, tanawa, Mateo, di resulta na. Dire. Sige, dire. Day, nga naman. Labtika ko ng ubol-ubol ni mo. Ha? Imo tinudon, day. Yukon, dayon! Joke na ba ito, day? Jokes imong mata.
Day. Ha? Hanggaw ka? Karon ha? Unsa naman ta ini? Ha? Ha? Bantay mo suot kas moskitero rong kabi ha? Wa kay sod ha? Butot sa sambo ka ni. Imo na lang problema. Dadig na. Oh, saman. Ha? Saman? Ha? Ikaw Oh. ay unsaman? Nganong hait kay tinawan ako Mateo? Ang sakit kaya ako ubul-ubul. Aw pasalamat kay ubol-ubol na. Ug nadayon patong atong sabot nga imong itlog akong labtikan, ha? Samot ang kasakit Mateo ka. Pagita biyanay sos. Hoy, paminaw. Kinahanglan makakita kang ikabayad, ana, ha? Pangita ang cute para bayad, para makasiga na natong suga. Siga na! Imong mata! Siga na lagi! Wala may burnout! O sa ito, Pinok? Burnout ka niya! Karon, siga na! Oh, malagi dapat na eh. Raot lagi. Kampihan na ka. Anong giahak man ko? Oh, sakit ka ako ubul-ubul. Unyag makakala na kita, anak ko nalabtikan imong itlog, ha? Itlog na kalabtikan na kasabot ka, Mateo! Bida. Mateo, nasaag man ka doon ka katultol sa inyo. Tol-tol bang? Ah, Tol-tol ko tayo. lagi. Unyaw sa mayato, ha? Manghuwam na sa kagkwarta. Oh, ibaw lagi ka tayo. Mananagaan man ko. Ba tayo, nag-ani ka? Unyaan hinasad ka maniud ko. Taga lagi ka tayo. Mananagaan man ko. Sa ato ba tayo, taga-ana, pwede mo tao ng akong toyo, tao nga pawamon, gyud ko ni mo 5 mil, taga-ana mo ka. Unsay ngan? Pawamakog 5 mil ya tayo. Pawamon ko ni mo, no? Wa man ko nakita dira sa akong hunahuna nga mihatag ko. Sabay tayo, tatay sa doy. Bibibira kayo sa ragod o sa mabitay tuyo. Tanan may suga taon tayo, kurinti ba? Kinahanglan mabayaran taon na mo karong adlaw or di ba ugma kay potlo na? Ay, hupas akong power, Ronda. Ha? Ngano ba tayo? Wa may marehisto nila sa kong power of the mind nga magpahuam ko ni mong 5,000. Lain man na rehistro nila. Unsa may rehistro niya tayo? Ay, nang huam kag usa kag gatos para sudaan ug mangayo kag bugas. Ay, susunod na ba na tayo? Ito man sa adlaw. May mana kong second acto sa first act na di ay Sige na tayo, Bi. Kay basi mo putla taon, may suga taon. Putlan may ugma taon. Bida, nagtikad taon ng itlog na ko. Ganun malapit Misal ko na tayo nga di may maputlan kay umaputlan may suga palabti ko sa kong itlog. Ay, nayate na. Sa ato pa, og dili tag kapahuamon, ako'y makaingon nga magpusa ang imong itlog. Tayo, sige na tayo, baby. Dadagaan natin istorya at ilisa lagi di galit. Ay, Mateo, kinarabang kwarta na ko, no? Dili ni ako, Ako ray di padaan, ipatubuan, Unya ang makahuam, narang dakong sweldo. Ikaw, dako kang sweldo. Gamit tayo, pero kuhan kining lakaw mo ko tayo, ha? Kay kanay mo ha, padagan mo ka na, ako lakaw lang ko. Kanahan yun ni mo, abusado daw kayo ka na. Sige na tayo, biday, subot ka nanay, ha? Isumbong ko sa mo nga namatay naman doon. Ato ko bitin eh, gisulti ko na, i-report ka ko, i-report ka ditong nanay nga. Ako ingnon nga, mayuyab kang dancer. Hello, ma. Dancers Club. Paghilom. Sige na tayo, puwag nga ako tayo. Aguat! Huwabi ko tatay, pero grabe kay tubo. Unya? Ha? Grabe agad anak imong amahan. Ay, kiday. Istoryahi, wait, ing nga gamay lagtubo, total mo bayad raman ta. Tiguang naman tanas tatay, grabe kay tubo, di ba madlo ko impirno? Bahala na, importante kaya tayo, purinti. Nya, unsa man ang amahan nimo? Oh, unsa ko man, ha? May ila pa na siya nga iyak ang anak. Oh, ano yung tao ka na? Grabe naman siya ng tubua, uy, lupi pa may turko. Oh, hay. Di ba siya mahadlok, baga na siya siyang liko. Di na mo baggano eh. Ano man? Gitingo ba tao hubaga na, mao nga, dili na mo baggaglain. Kay unsa di hubag ka ng tatay Mateo? Hubag sa itlog, doon na. Dugay na, karunan na. Dugay na na, dugay na kanto, parang wapa na siya ng negosyo. O, tiyan mo na. Oh, di pa day na gaba di ay. Ha? Di pa na gaba tungod sa tubo nga perting dakua. Unsa na kagabaan pa na siya no? Unsa na kadakay ang itlog? Siyempre, ang doon sa itlog, may hubag. Ito eh.
bituod kong kwarta sa akong amahan taon, pero maulagi 14 ako ang tubo taon. 40% ang tubo taon. Hapit man mo nga, pero tungod lagi kay nginhanglan tao, pugos lang tao kong panguwam taon. Kunyari, kalabay yung mga adlaw. Tay, tawag ko ni mo? Mateo, sana mas digna. Tapos gapi tao sa ilang bahay sa iyong mamatay. Nga doon, tay? Di amugod ni si ma'am. Kisang ma'am? Ay ako ang tag-iya sa kwarta nga iyang kipadagan. Ug nag-audit man ko karon. Niya, kining imo sir, murag wa man ni matando. Ma'am? Tandog-tandog lang sa diha, ma'am. Tandog-tandog lang. Wa ko magkomedya, ha? Ayaw pagsalig nga tungod kay anak ka ni Muhing, dili ta kapabayron sa imong utang. Utang is utang. Lahi na ang hinabang o tabang sa pamilya. Kanang negosyo, nagsweldo ko anak sa imong tatay. Unya, dili na ninyo tarungon og bayad. Bayri na ninyo. Kay kung amo na nang ihandos ito sa among kuan, legal counsel na. Mapiti gid mo anak. Ma'am. Sorry kay mama. Bayri ko na ninyo. Kay basig madamay pang imong amahan. Giahak na ni. O sige, arin ako Muhing. Ang liquidation unya ha, karon ang buwana, isubita dito sa opisina. Oo, ma'am. Tay. Mo to'y tig-iyas kwarta, tay? Ha? Oo, Katong Mateo. imong gipalakaw, gipadagan? Mauna, ikaw mapandamay maning imo. Murag maapil ko kaasa ko Tay, yan ang abi na mo, kalaki. tay, no? Abi na ko, kumidyar tong imo ba? Abi na ko, dito, yung kwarta yun imo gipalakaw nga, dili imo, nya, gipalakaw ni gipadagan pag yun di mo nga, dili imo, para mapugos bayad ang mga utang ba? Ay, nayabag ka diha. Ngano ko tao maako man eh. Ha? Ngano na ako'y kwarta? Nga, nagsalig naman gani ko sa ayuda sa senior citizen. Bayri daw nito, ha? Bayri. Kaya ako'y masugam ka ni. Patay ang akong negosyo, ani na. Tay, marag, ang lisod pa man tawon may karon tayo eh. Karon gani, maun ganhi ko. Sa gipatawag mo, di mo huwam taon. Kusay mang huwam, ha? Ako anay, sidig na mo tay. Gipagkan daw sa lubot. Kailangan lang tawag. Pa-check up yung hubang Wala ko'y mahimuan na, Mateo. Kung gitarong pa na ninyong bayan ng inyong utang, dili mo ma-bad record. Karon bad record naman mo, ha? Kaya bisag yun sa nagtabo ng dili mo makita, pero nakita man yun nga pila nagkahatagan nga wa mo kahatag. pero tayo, hubag taon sa kuwasawa taon tayo, kumbida. Ang hubag ni Dignaw sa ulo. Ilom! Mawagtangan gani kong trabaho, Mateo. Kamu ko'y buhi na ko, ha? Wa ko magpabuhi ninyo, kana ako'y income. Pero saan man ron, ngayon yung mga gisorambaw. Napaganahin noon ko anong kalakihada. Mawagtangan gani kong trabaho, Mateo. Maadto ko sa inyo, ha? Adto ko mo po yung kamuray mo buhi na ko. Tay! Ngayon ako trabaho ron. Football taong tatay tungod damo. Niya karon ni aro siya sa mua. Kuwar bagtaka. Kaon tatay dako kayo. Lisod gali ko sa amo pagpuyo taon nga kamera do sa ko asawa. Daginot gali miskan karon diya sa tatay. Dako ang kaon tatay. Saon ni nako taon. Ang asang playaso no, bahala na ako kaon. Ako lang yun ipaganon. Depres. Bambina, paliugbit, ang bagi ko ninyo. Ang sabi ako, porsition ni amal kong tatay ron, dakuar magkaon, Mateo. Good morning, Diabang. Good morning, Thank you. Good morning, Kuya Alan. Good morning sa mga mama nga padayong ni Palita Don. Pepe Tablia nga taas ang energy.
Happy birthday ang mga bata. Happy yun kanunay basta minom mo Kanan ko pipi sa make-up ni Nipper. bago na niyang make up ron. Happy kayo siya anang pag-make up paro niya. Si Gerald may gawa siyang make up. Summer shade. Summer shade. Sa tanan na to magkaigsunan nga mga bata. Palitan og kanang kuan Kuya Alan, Palitan OPM macaroni special. OPM special tasty fish cracker o Politos macaroni crunch kay lami. Lami, happy you kita, lami pa. Nya sa tanang mga bata inom ta dun pipi tabli ha kay lami. Nya happy kita sa tanan kun mainom ta among kautag tasty fish cracker, Paulitos macaroni crunch ug ingon man OBM may special magugum na. Malipay gyud ta, happy gyud ang tanan sama sa ka-happy sa Happy Mart buwan Luna. Kuluntan bunok og Madawi. Unya sa mga tao po diha ni Sir Raul Alibio Soto diha sa Konsolasyon, kumusta ka diha Sir Raul og sa tanan nimong mga tao po diha Sir Rene mo igsuon Sir Rene Soto. Sa tanan ato mga kaigsuon labi gyud sa mga tao ni former Captain John Ramos nga nabuhat siya ang Miguel Foliar Fertilizer. Good morning po diha sa ato ang Kuya Nick Pepito basta Toledo Kuya Nick Pepito. Numero 16 si Kuya Nick ha mga kaigsuonan niya Dudug GR Pepito, salamat kayo. Og sa ato ang Vice Mayor Choy Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangkiman Kasmer Araraw, og si Kutsihal Lister Daan, ingon man si Kutsihal Francis Espares. Juanco Espares. Kutsihal Hari Iran. Hari Iran. Pari Dave Tumulak. Dave Tumulak og ni Nubi Abilia. Og sa tanang mga tao po ni Doc Boy Labilia. Thank you kay mo Doc Boy Labilia diha. Salamat kay Ate Pres. Og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nagmaintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag una kamukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon unay kamukaon sa imong paniudto. Mao gyapon ni kagabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya na problema aning kidney ug UTI. Ayaw na mo kahadlok, ayaw na mo kaguol or mabala ka. Tungod kay doon na makatambal, doon na makaayo anang atong kibati bayan aning kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut halang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Okay, thank you kaya Ate Pres. Basta Kugon, lawas, bas Kugon niya sa ato apong mga kaigsuunan nga migamit sa atong ang sedla na mituil. Thank you. Yung kayo nyo taran kamo ang naghimog na birwan sa tinuod atong butabang. Mo, wag tang sa atong mga panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, barikos, bens, katul, kuto sa kabataan. Ilikay pag yun sa ringgi kon maghaplas ta sa tinuod ng butabang na why atik-atik dili fake nga said lenimituel nga anara mapalit sa butika, di ba Edwin? Inuna sa butika rin sila kapalit pero na ay Facebook page ang Said Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalang i-type ang Panyawan Herbal niya makita ang latanan produkto sa Said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Said Element Oil og Celebrity Beauty Soap og Panyawan Coffee Mix. Mga inigtahid nila dito sa Panyawan Herbal naagi dito tanan sa Said Marketing Incorporated. Sa Said Marketing Incorporated. Unya, kung di sila kakitag butika, layo sila sa butika, pwede sila ka-order sa Shopee. Okay, Shopee lang ta kay para dool-dool ra. Bam!
Good morning! Ato ang mga followers sa FB, magpa-shoutout yung kuno sila no sa ako ang pasultihon. Elma Mines, so ano mabutang ilang mga address ng uban. Ma'am Elma Mines, thank you sa stars yung mong gipada. Dr. Chineto Fajardo of Tahaw Binamungahan, Mr. Jovito Marcos of Davao City. Ingo manutab ka ni mo Adelaida Gonzales, Maitim, Naib of Simala, Sibunga, Jerlyn Cadalso, Kim Ramos of Bahrain, Flores family, okay, of Tumalocos Club Cebu, Chitsay Helga Ulan-Ulan, and Marianita Aninyo, it's Aninyon. Salamat sa inyo pag-follow sa atong tulumanon, and of course sa atong pagpangaliguan ni ang atong Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Aduna sa kini mga sangkap nga mga natural moisturizer para dili magdaya ang atong skin. Aduna ba kay dry skin, aduna ba kay mga problema nga atong mga pamanit, mo repair sa kini mga dead skin. O magpabiling kitang younger looking kutis artista, kutis porcelana. Ayaw kalimot ha, Celebrity Kojic Beauty Soap with this kababayan, pwede mga kalalakinan, mga bata o dagko, pwede na. May mga tanal mga mo sa butika ha, para dili fake ka tumapalit ha. Celebrity Kojic Beauty Soap. Tanaw mo na ito, mas mayong makita ni mga tatak diha sa kamatsudlanan. Said Marketing. Thank you. Okay, sa tanan po na ito makaisuunan nga masayod ganun masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, uban pa natong mga balatian kanatungod na sa toxin nga misud sa atong kalawasan. Kining toxin mauni mo daot sa blood cells. Ini kadaot sa blood cells, mustiki or mulapot ang atong dugo. Mag poor blood circulation gyud ka. Mauna nga kinahanglan mo inog gyud tag pinakakusog nga G-Detox Plus herbal capsule kay ang kining G-Detox mauni natural nga detoxifier. Mo flush out sa toxin sa atuang kalawasan. Natural nga remedy, wagtang sa baltian, puno sa nutrients nga maoy makabalingon sa atong vital organs sa atong pag-inom o sa kapsula o sa kauras sa di pa kamkaon. Murag maintenance nato. Kung doon na kay balatian kinang katulo ka buntag udto hapon o sa ngadto duha kapsula o sa kauras sa di pa kamkaon. Nya imna nato walong ngadto sa 12 kawasong tubig matag adlaw. Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining mutangtang sa toxin sa atuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karon Goliath. Kini si Mateo, Ate Pres. Mateo. Na problema lagi taon ni si Sala sa iyang tatay Muhing, Ate Pres ba kay si tatay Muhing niya primero trabaho na siya linding-linding. Nya kani laging si Mateo abot lang sa dugay makay kabayad siya ang dulma siya tatay. Wa na katrabaho yung tatay, gitak-tak, hinoon kayo, wa man kabayan sila Mateo. Mauna nga, si tatay niya taon, po yung ilang Mateo. Na problema sa Mateo at Pres kayo, wagod sila trabaho. Sila mo trabaho, mangitag kwarta, o pa sila pangitaag kwarta. O niya na problema, yun niya kay iyang tatay, dako, kuno kay kaon at Pres. Kaluoy. Ikaw, Mateo ba? So, unsa ba sa kibukla mo kag dako kaon ni mong papa? Pagkanalang bayo niya, naunsa ba ka, kaayor ni mo na pa kay papa? Balag dako. Kanang kaon dito bagana iyang kaon. Oo, naunsa iya ka Mateo. Ang nakapait kung dili na ganahan mo kaon. Manapait kayo, pero kanigos Mateo Ate Pres, kobrador mo dis buhi sa una sa panahon ni Kristo. Ang ulon Mateo, bida papa na ni ubam. Unsay mo basa na to diya be? Ari be. Panultihon 23, versikulo 22. Pamatia ang imong amahan, kay kunwa pa siya, wala kaunta mataw. Ayaw pagtamaya ang imong inahan, inig katigulang na niya. Verse 24, ang amahan sa taong matarong, magmalipayon gayod, ug makapasigarbo sa iyang anak nga maalamon. Sa ato paggulyat, sakto tim gingon nga magani ka may mukaon kasi magproblema ta dapat yung uban gulit mingon nga di naman mukaon di na bitaw ringon ko gatas di naman sa mo inom sa gatas di na bitaw nya kuan ka nang unsa may di na si mukaon ang uban mo og sa karang katigwangan gulyat hapit na mulakaw hapit na ingon na ani nga may pagkaon sakto ting Petris Priscilla nga healthy siya kay may mang mukaon. Ang problema gulat ka ng ugnaay ka ng pilian bitog pagkaon, mamili og sudan, mamili og kanon sa diha. Pero sa ang among mama gulat bisag wa man na maka-eskwela no, pero magluto gani ka mingon among mama gulat ay.
Ano sa mga tinuwangan din mahom ng tubig? Ba ba? Oo. Hindi mo kung ideya guya kung gano'n din maho ang tubig. Ngano man bang, babeng, ngano man? Ay, nung doon ka magtuwa tag gulyat, nga udi ni mo mabantayan, inigbukal sa tubig, muawas. Di ba? O, magtuwa ka, muawat, kung dili ni mo mabantayan, kuha sa mga bubbles, muawat man na siya, muna nga, sanduk-sandukon, sa kumama sanduk-sandukon, aron di siya muawas kay muawas gani, mawa na to yung lami, karon kay ni awas man. Gitibla na mong tubig, gimpun ano mong tubig, kay mutingan ang mga nunay gamay, muto nga pagpangaling ano mama, paano ni maho man yung tubig? Kay di ay kay nasagulan naman siya og dili iyang original. Muna yung ana, muna nga usahay, kaning ingon nga maayong mukaon. Lain man puto kung na-experience ko. Ngano man? Ang kamayang bata, magisampalong siyang lula. Ngano man? Lula, sige sila taon, pero wag yung mahurot iyang gikaon. Pasidunggi, diri kinahan sa balang kasulatan ang atong mga amahan para mag-iuna nga ingon gulyat nga pasidunggi. Kahuron ang atong mga ginikanan para mutaas atong kinabuhi. Una gyud gilitok ang amahan, ikaduha ra ang inahan. Ana dong ha, aron sa ingon, magpabili ng imong panalangin diha nimo kay imo man ang papa. Sa dahil lang naalay bugas, sa may kaunon guay bugas. Mauna, sa mo ni sakto Mateo. Salamat mo pinangatid ang tuluman noon. Kung ako ang basultihon!